Kita kada bay. Dia koy ada banting bay ang pangita bay ikaw. Kita na gaya. Matiwa jugo kita gidoon. Basta laaya ni pingabuhin na to bay. Oy, ugmao ni permi nga ani nga magsigitat panambang ato ibaligya nyo wa para bari uso ang taris namang. Subsig lang kay. Kung makakita tago sa kabok. Unsa maka? Kwarta naman sa nan. Unsa 5 kilo pugasan ay tado 5 sa buok. Mo ba? Ini kamu di makita ka kay. Sumag ako na himo ni mong damang bay niya. Ako imo ibaligya. Ay, sa kaway mo palit ni Moy. Pati talawanan ni Mugnaw ngay bisa ba kita mga bisa ba? Gibahan ni Moy. Kan bay. Ana bay kita tubot ay binas ron magikan naong bay. Ay saba dia. Sabaan ni mo layat ang damang. Kada ko tabong ko. Bahala ka din pana kay. Basta kay ako kaon ako biyabas ya. Umbo sa kita ang damang ron na. Okay halin. Di nam sa kumpas mo. Magkapas mo kani nga dugay ore mahilis ani. Okay na kanya bay. Kada ko ani nga wanang sa. Dili kay ni nga yuta pero wala man jud koy nakita nga tugway diri nga baka. Asa man ta kakuha og tae sa baka ani? Nga atong gamiton para abono? Ayun na pangita ang baka. Atong pangitaon naitaw dito unahan ay kana tos buon to papalit og kanang tae sa baka para magamit nimo abono. Sa kinaidangan tao nga willing mapalit og mga mahal nga tae sa baka kay tag 5,000 makay mong palit. Sige, sagpila pa. Paliton na ko na. Sige ato tuon. Migo, Migo dili lagod. alin lang tuyo. Ma'am, unsay toyo ni ma'am. Kuan ba kini akong amiga sinish. Oh, Na siya paliton tae. Kung willing mo. guys, tao. Libang bay. Buang nga. Unsay tayo? Tae sa baka nangita siya Tae kanang sa baka. abono ba? Sa 5,000 baka. ang palit. 5,000. Wow. 5,000 lang. Tae sa baka nga. Ang kilo. Ang kilo. Kilo lang. Basta bay. Ang usa ka bugwak sa baka na bay. Mga 3 kilos. Sus, 15,000 dari Yo. arta. Sige, ma'am. Kanang sako. Mangita mi dako kay lagunahan ni ma'am. Mangita mi, ma'am. Sige. Abot na diri. Dili na gid mo paabot. Oh, Sige, abot ako. kami ninyo migo. Wala tayo ninyo ha. Mga 1 hour. Oh, sige migo. Sige, ma'am. Oh, di ba? Talawanis. Di ba? Abdi kang matawanas ah. Yung hakot og mata kay abing mahal ang palit. Tig 5,000. Pero tanawa mga dagway. Magbaka po. Bitaw sa. Pag-abti biya nila manguha og tae sa baka. Pero ang naong ato nila murambong mga baka pero sige lang. Kaya ang tanong nga akong abunuhan. Balig usa ka milyon man po di ginan siya gihapon. Ako ato ka sa kanila puso ng payong. Kaya murag init man. Wa namang uwan. Isa yan. Wa tang ka-beauty. Bitaw sa. May puso na kay init namang panahon. Sige. Oh, gini. What? Oh, ayo, bay. Ganihar kita ni. Ganihar ni ko taon. Ay, inuilo ka bay. Sama ka. Ako may ko na ni. Pangita og imo ha. Kaya kuha ni. Klaro kay usa ka kilo na ni. Pangita og imo dito. Wow. Samtang to na eh. Ako'y nakauna. Sus, kita lang kong kuwadri bisa di kwarta ron. Yan ni. Klaro na ni. Basta kamayar sa kani. Uy. Wa man kabot mampot. Ya, gamay kay kung ma kwarta ni ya ang kauban. Kapintos kilo ya. Inutokon ko ni. Wa ko ti kalibutan mo malit. Ako ning bason. Kaya haron po. Abot na ni 2 kilo. Das tubig. Inutok kayo. Yan na. Oh. Di. Sus, mga 3 kilo. 15,000. Ata, 10 kilo. Uy. Okay, papat mabuto na natin. Sinalangay lang dito sila. Bawa ito pangitaas na isbaka. Ay, kala, marunong na ginan doon ay. Gamba og panagan. Hindi ka rin kamao. Dira, ma'am. Dira sa tiko, ma'am. Dira, ma'am. Kwarta nyo ba yan? Ada ba? Oh.
Ah, go. Iya, arang ni siya uga. Oh. Kana na. Kilo. Kana iwa, migo. Asa man? Dara ko ma'am. Sas! Yan kasama no. Nakalibangay ang baka, ma'am. Asa po na nang iwawi. Basta kay tayo sa baka. Kini arang niya ha. Kini naka miss palita. Oh, kini kuha pa ore pera ninyo. Pila ka kilo migo? Oh, sa kakilo na na. Basta kuha na. Ano ako palito ni pero kana dili lang ko anak kay basa man. Grabe. Kapuyan ako pangitaan na dito sa layo kay kog nakuhaan ano ya di pa ninyo paliton. Kana siyang basa, maunang may basa ara kay tinguan maron. Be, kamo ko no be. Kamo pangita dito be og gabe kay ako pa dito ng tag-dismail. Buwan man di kari. Ay ko. Ay